Siguro magkuan guro mag ang lasa sa chili sauce ba ug ang sabaw sa balot mag-mix ba. Mao guro ma-upgrade ba. Kami lagi kasi no. Di ba ubhon ka? Mao nay kalahian samot imong ubbo. So ay naton si kalahian ani ba nganong gi-upgrade nila may ang balot no. Na maoram ta siya. Kare mo ha, kulupan. Grilled balot with chili sauce on top, no? While gi-grill siya na patungan din na siya guan chili sauce para mo mix igbukal ana mo mix din ang katong chili sauce. Wa may ga-expect ba nga nana din ana. Oh, so abi ko barbecue na sa iyang gitinda. Nag-upgrade na sa di siya day kay kuan. Uso naman ron ang grill. Ari mo sa klupan ha. Mga taga-Talisay nga walay grilled balot no ari mo sa klupan no. So Mario guys, may discount. Kita nyo nga nilanta mo sa video ni Bensoy. Budget magkurente. Oy nanay grilled balot diri sa kuan haklupan. Oh. Hi guys. Oh. Nyari mi diri kay mag-grill niya. Iya magipawong kayo. Wala na. So ayon lang namo ka ng balot lang gid ba dili grill niya. Nam say chili sauce diri. Diri pa kay para tan-aw ka. Video. Tigo po sa bagalan. Sa rekara sa panire idol. Dali, dosi. Butangan na tog chili Kami sauce. nga gid happy na si Lucy. Libre mo ng chili sauce. So ayan naton si kalahian ani ba nganong gi-upgrade nila may ang balot no. Na maoram ta siya. Siguro magkuan guro mag ang lasa sa chili sauce ba ug ang sabaw sa balot mag-mix ba. Mao guro ma-upgrade ba. Kami lagi kasi no. Di ba ubhon ka? Mao nay kalahian samot imong ubbo. Samdung pwede rin puniton na ni. Alasin. No? Ay kita. Murag Murag mas- kita na no. Mas attractive siya kanang naay chili sauce sa babaw ba niya pero I prefer gid nga mas lami gid ang kuan ang kanang original nga balot ba. Pero uso man karon mao sa nay usuhon rin sa mga tao. Gawas Susuka, ba? Ben. Pero lami man kay muhang mayo ba. Pero lami man. Lami de. Nice kay na music. Tanaw natin. Di ba ni maka-pirate i-upload ko Facebook. Copyright basta kuan. Basta di ambot lang ka. Kay karon kuan man cover man. Nagala na-upload mo ron lawa bin. Ari mo sa klupan ha. Mga taga-Talisay nga walay grilled balot no ari mo sa klupan no. So Mario guys, may discount. Kita nyo nga nilanta mo sa video ni Bensoy. Oh. Na dire sa kuan at bang gym. Mag-display siya mga alas 6, alas 7. Juan, alas 6. Alas 6. Alas 6 at alas 12 na guys. 6 to 12 PM. Wa may ga-expect ba nga nana din ana. Oh, so abi ko barbecue na sa iyang gitinda. Nag-upgrade na sa di siya day kay kuan. Uso naman ron ang grill. So suwayan sa para basin pa day mo kuan may mo lambo may yung business ba no. Local business ba. Kasi nag-con gay na idol. Ya. Ba. Grill. Wala ko ang bilog ko lang to. Ha? Juan, pag-minggo hapon. Yan palit may cook eh. Dami kay inom bugnaw. Palit may skin day siradaan man. Kuna abtan. Sige na mga choy, bye bye. Maura to ha. Kare mo ha, kulupan. Grilled balot with chili sauce on top, no? While gi-grill siya na patungan din na siya guan chili sauce para mo mix igbukal ana mo mix din ang katong chili sauce. Maura to. Thank you for watching. Bye bye. Terus